Hi! Hello, hello! Nanasagta? As usual, kabaw naman sa itong buhaton. Kuan, sa ditaan tanan, unahon sa akong shout out ha. Hi di ay sa tanan akong mga parinti again, sa tanang mga tagamaktan. Hi sa tanang tagamaktan. Labi na gyud sa Pahak, sa barangay Pahak, ug dira sa kuan. Taga-asa man sa diras Pahak. Hi ninyong tanan sa mga Inso, Buhanoy, Pakibot, Taghoy, Fuentes, Amores, o kinsa pang mga airs. Mga parinti na ko, hi ninyong tanan, mga taga-Mactan, si Fusyumang, si Agaw Nathan, si Lightabs, o si Joy. Kamo gihapon. Nana sa telaing shout out. Foxmon Ascor. Pasensya na kay tanan kay wani na ko nabasa last time ang imuhang shout out. Nalimtan Hibilin siya. Sige, good morning Auntie Lira. Shout out ko sa akong anak si Lawrence Clint Zarco. Birthday niya karon February 15. Dong Fox from Davao City. Hi sa imong anak, ug belated happy birthday Dong. Sorry kay Dong kawan ako nabasa dayon ang message sa imong daddy, Foxmon Ascor. Happy birthday Dong. O niya. Hi po di ay April og Binar. Hi April og Binar. O mao ra yang ingon pa shout out siya. Hi April og Binar. Og sa akong amiga nga pinakauna nagahatag na kog makeup pag second year high school nga si Mylene Grace Galo Inquilino. Hi Mai, kumusta Mai? Nanakay ulitaw. I hope okay ra ka Mai. Og hi ni Khalid Navarro. Hi Khalid. Ay di ko mag-live karon Khalid. Mao ra na akong giingon nimo mag-video ra ko. Weekend na jud ko ana mag-live. Kay kung weekday gani hagba. Kuya pan hagba ko sa kakapoy uy kay gikas sa trabaho. Ulis balay magluto pa etc. Mubasa pa ng dag live uy. Kuan sige. Ari na ta sa tong suwat magtatampo. Kanta na lang ka to. Hello, Auntie. We really love your program kay makatong po mga advices og sud sa muna kay lingaw manggug ka Auntie promise wa na ning mga daig-daig. Lahos na lang ko sa point ha kay mauwaw jud ko mobasa og daig. Mauwaw ko daigon. Nibitaoy. Ay na lang ang daig-daig kay di ko ganahan. Kay salamat sa daig. Pero ako rang basahon dila na ko ibasa og kusog kay mauwaw ta. Sige. Ay lingaw jud panag sa akong suwat. Itago man ko sa pangan nga June. Man naman siguro na natog bali gamit ang pangan nga June, but sige, itago na to siya sa pangan nga June. Kani ako storya Auntie, bag-o lang jud mi kasal sa ako ang asawa last 2018. Ug parehaming gatrabaho. Kay amo goal na makapalit mi og balay na maski installment lang. Kana bang housing installment sa pag-ibig. Pero amo gusto na makasugod na gani mi samtang wala pa mi anak. Kay lahi gyud kaayo Auntie na may nanganaa kay balay maski gamay pero imuha jud kaysa mag-abang. Sa pagkakaron nagpuyo lang mis boarding house. Maong kini ang hinungdan sa among pagpatambag nimo karon Auntie. Newlyweds mi Auntie sa akong asawa maong pirti ka aktibo sa among sex life ni Mrs. Kada gabi jud mi magsigig overtime. Tumbling diri, tuwa didto, tanang posisyon amo nang gina-eksperimentohan Auntie. Unya kugihan gyud si Mrs. muluto og sabaw kada adlaw kay iya pud kong higupon igkagabi. Maong uga gyud pirmi akong lawas. Mahibong gani akong mga katrabaho nganong maski perting inita dili ko panington kay wala namang gyud mugawas na singot sa kauga sa akong lawas. Ang problema kay ang akong asawa moaner. Kasabot mo moaner? Kana bang kung turjak kung saba kay baba magsig ago. Mo na siya moaner. Maklaro kada utong ago og moaner. Moaner siya Auntie. Sabaan kaayo siya. Wa na nalulo na. Tesa ha? Borde
Tay sa kay nawagtang. Hala, pasensya na. Munay ni siya, auntie, sabaan kayo siya. Dili gani siya conscious sa palibot og dili niya makontrol iya baba na saba di ay kaayo siya. So dili niya mato sa mato kuno, dili niya matuyo sa kalami ang iyang ago maski unsa na iyang malitok a i o i a o a may ngayon ana. Sa emotion. Mga kuan. Auntie, di makontrol iyang baba. Saba kayo siya, kanang muuwang pagani siya kung magawsan. Gapuyo ba ya Miss Boarding House, auntie? Unya ang gapras amo kwarto ug sa ubang tenant kay bungbong ra. Maong klaro kaayo Miss ubang gapuyo sa boarding house. Maski sa sala, klaro kaayo among kumbati. Mahibong na lang mi tan-awon Miss mga bisita sa ubang tenant. Human mo katawa. Naapod pamilya na tabunan nila ang mata sa ilang mga anak. Kung makakita namo, lain kaayo, tinanawan namo. Unya gitagaan na may last warning sa amo ang landlady na pahawaon na kung muusab pa kay mangreklamo ang ubang tenants. Lisid kaayo mangitag kabalhinan na boarding house, auntie. Labi na, naganahan kaayo Miss among gipuy-an ron kay duol sa trabahoan. Nya barato pa jud siya, limpyo pa jud. Human wala jud mi time mangita og mabalhinan. Kay sub-sub yun Miss trabaho ron. Karon mo adto na lang yun Miss mga motel maski mo gasto. Mo gasto maski mo gasto kung gusto na mo mag kay usa na lang jud ka reklamo balhin na gyud mi auntie. Unsay matambag nimo namo ani auntie? Ambot lang an jud. Auntie maghuwat Miss imong opinion. Daghang salamat. Well sakto na ninyong gibuhat. Mag-check-in na lang yun mo kay puslan man ang baba sa imuhang asawa. Grabe sa nimo. Uy, unsa man din na nimo de iligwaton yun na ni pag-ayo ka na mura jud kag bara di kabra. Nga. Di man gyud makontrol sa imong asawa. Kasi kandos gyud kung kandos ana. Pero daoy inyo man sad nang right kay bago man sad mong mag-asawa alangan mag-control mo para sa ubang tao no ana na lang gyud ni. Check-in na lang gyud mo. Siguro tipira na lang inyong kaon. Kay igahin na lang inyong kwarta sa check-in. Kuha na lang. Total ingon makapugihan magluto imong asawa og sabaw. Tagpila naman ang kinhason no kanang aninikad o kanang litob. Ingon ana ba kan mga simple lang good mga ang iya siguro. Sinugbang tuloy ana kung gusto mo medyo special. Yang iya man masaba. O kanang saba ang imong asawa ani na lang ni ang imong asawa kanang di nimo pa nang pwede sapungan ang baba lain man sa gyud no ani murag kabaw ba ka nga sa una di ba pa naman may boarding house sa una naay gaabang sa mo batanon sila nga mag-uyab sus kay magkumbati pabitaw ng udtong tutok niya gakaon ko sa lamisa kay paniudto askang alegriha lagi paminana mga to lang yung mga makapangaot kag dili katon kay mura pag naunsa man ni sila oy nay manok giihaw mura pag kasama pag sikad-sikad unya naay mo kalit og lagubo sa bungbong kanay mga asawa ani ni pasyagitan na lang nagsunog or sunog kada mangawsan siya pasyagitan sunog aron makabawas mo kung panglas na lang yun ba na yun makontrol si mo asawa para makabawas mo sunog na lang yaman balhin na lang mo halahos na lang mo pamutos. Yung ilang akan kay siguro nag-save sila karon di ba nag-akan sila nga nag-save man mo sakto man sa niya mag-boarding house mo kapoy pa pwede mangita na lang muglain pangita ko na muglain try nga kanang ang inyong mga kauban sa boarding house bungol ana kung dili bungol night shift ana kanang mga call center inyong kauban ana na lang kay dili pareha ang oras kasi sila kay busy daw sila dili maski pag busy mo nya ang imong nagtipid man mo kay para makatigom og pang down payment sa balay kuan pangita mo boarding house nga kung dili bungol ang inyong mga kauban kanang naa sa call center ka trabaho kay di magkadimaong oras kay so sigun sa imong gisulti wa makagahisgot og shifting basin regular hours mo so pangita na lang og mga iyon anak pero wa man gyud na remedyo inyong problema kay pinanimo pa naay mga bata sa inyong boarding house bungbong ra ang kuan
Pagita no niya, gireklamo na mo. Siguro nasuya na siguro ang ubang gireklamo kay di sila ligwaton. Dili sila palahon sa ilang bana, baka namura na gyud sila giraspahan. Kay ikaw murag newlyweds gyud mo i-enjoy gyud na ninyo no niya. Mao lagi na mo gasto mo, di masan mahimo nga kada sweldo ra mo mag-check-in. So, kuan na lang yun, tipira na lang siguro ang ubang butang kay di naman siguro baratohon ng mga motel. Di kwan lang, good kay basta boarding house, may mga estudyante. Listo jud kay ng boarding house na estudyante, makadungog niya ingon ka ni mga bata, na ay mga babae. Oh, murag ang inyong gipili nga lugar para istaran, sayop. Sayop yun. Ireklamo yun siguro mo kay parang basin makatugaw yun siguro mo lami na kay ilang tugtog dira o niya. Hindi kaya asawa, pornography sa baan ka. Oh, lami kistanan ninyo lami kistanan ng ilahang tugtog or na mahuway na o nananaog TV. Hindi kong papaakot sa chinilas. Ayaw mukalit lag. Mukalit lag na ay mo tsabaw. Uy, siya ginaanad. Butang tag naanad na ninyo pero dili baya lang limpod. Basin jud sila nasuya sila kay di sila ingon naon pirme. Naamanggid na ang owner ya. Naamanggid na o dili man nasad mapugnan si mga asawa. Masan niya gituyo para magpasuya. Magbahin-bahin na lang ta, balhin na lang mo sa magbahin-bahin na lang ta sa atong panglawas ba. Sa atong gibati. Sabton sina natong uban nga gikabuhi na minaw ninyo. Pero lami yun na inyong gibuhat para ninyo labi na bago mong kasal pero magkuan sa tas gibati sa ubang nasuya di sana nimo mapugnan nga masuya sad sila kay syempre basi na ngayo na sila di na sila ukayon sa ilang bana o di ba TBT na lang sila ang uban mga single na puro na lang throwback niya ang uban single niya single estudyante ana makahunahon na og daotan nya kamo naglami na mo diha di ba balhin na lang mo mao na lang na kay di man na nimo butangan permi pwede butangan nimong higdan ang simod sa imong asawa check-in sad pero nimo mag-check-in mahal ang inyong budget sa check-in ipuno na lang nag-budget sa laing boarding house nga medyo marang-arang susiha sa ninyo unsay itsura sa inyong mga silingan ana unsay mga kuan kung wala bay o sira og naong sayop yun inyong pong choice kit ka ng boarding house dili gyud na siya ideal sa mag-asawa di ba mag-check-in na check-in na lang mo unya kuan sad ka ng lain mo sa kag di na nimo kanduso ni mong asawa no mao na lang na check-in na lang mo unya kung naa may budget balhin na lang mo kay lisod na siya dugay ra ang 2021 pahawaon na mo diha pahawaon mo for sure kay kuan man di man gyud na ma-avoid ang bad dili man jud na di man sa ninyo malikayan ninyong gibuhat alangan mo kamoy mo adjust nila no ngiga no hoy di na pwede i-adjust kamo na lay adjust kamoy balhin permihan na ninyo yung gibuhat ay nagundanga di ba okay naman ako makakalit na sila balay okay na kung makapalit maski magdagandagan pa mo sa kakanaog mo sa hagdanan wa mo'y bahala mo diha pero sa pagkakaron agwa-agwanta sa mo adjust check-in mo kada weekend labi na gyud sweldo ana mga short time lang good balhin na lang gyud mo lagi pinaka-safe budgetin na total apil naman na sa inyong lifestyle as asawa di na mahimo kay in town dogaran 2020 wa na nang kuan kada sa di mo asawa nga dako kay baba okay pod na makapuno sad na sa kuan ana lagi wala na ni paagi sumauwang daw muwang ko na muna ko dog iro nga mukuan sa kanang mahimo siguro na siyang kuan mahimo na siyang mahimo werewolf mao na to ha balhin na lang mo ayaw mo paghuwat og last ani na lang ni mao na man gyud akong tambag balhin mo pero burakin ninyo kausa gara mo imong asawa pasyagita gyud pag ayo ka na murag giluglog murag baboy nga giihaw ba pero putos na daan ninyong sanina nanas maleta nya gaman moingon na gayong landlady makiistorya mi nima di na kakailangan mo ingon naputos na namo tanan salamat kis tanan nya kwaon nya din namo among deposit kay nanami nakitaan pang last honat di bitaw basta mao na to good mao na to siya so salamat kaayo sa pagpadaan nimo ani akong suwat galain ni atong pamati ron kay binuwang bisita kuan salamat kis pagpadani mo ani mo suwat o nya ang imong asawa ay nagbadlunga ay nagpaundanga sa iyang okay kayo na okay kayo kaso lang sayop inyong gipili sa inyong pagtipid ba sa sobra ninyong pagtipid daghang natugaw ana wala ani na lang ni balhin na lang mo nya pangita na gyud siguro na
butang tanang yun na dira somewhere sa dulo nga dili nga pangabang na lang mo inyo harang balay oy ani na lang ni basin dig mada ayaw mo sa kwarto mathin ninyong kadlaw ni alarm adto mo sa banyo o suwayo ko no sa banyo basin way makadungog ninyo sa banyo pero matuktok niya mo ba kay naay kalibangon galain ang tiyan ay na lang day balhin na lang day mo salamat kaayo sumausa na karon salamat kis pagtan-aw sa sunod na sad mga auntie og angkol salamat daga akong tingog naglogos naguwa salamat kaayo sa pagtan-aw sa sunod na sad natong pagbasa kini inyong Auntie Lira may gabi Mwah.